pagbasa ng hisgot ini, naangay mapasalamat kita sa atong Ginoo tungod kay iya kitang giluway sa mga sala. Agi pagsugod parihong manindog ug atong awiton ang pasiunang awit. Kitang tanan, sa ngalan ng Anak sa Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos sa kahit pandalan, tultulan itang kaniya sa atong maglaman. Amen. Mga igsoon, karong adlaw at daw sa talipay, tungkol karong adlaw sa Ginoo. Sa adlaw Domingo, ang atong Ginoo na banhaw, dapat kita sa iyong mga tinulaan ang magpadala sa Espiritu Santo. Mausap kini ang adlaw sa kaluwasan, tapos atong Saulo, ang atong maglaman sa banhaw, Pinahan ni Kristo, pada Kristo, pinahan ni Kristo. Mau kini ang hinunggan ng kapigong itagal. Yan nga ito parapigong karong ng tigas dito si Mahal, ang kapanaw ng minuta, ubay sa ato ang disco, ang dinapigo, sa ato ang palataro ko, mas panalitan niyo. Sa mga kapanas ng sismatos na naman ito. Ang mga damit sa ulo karon, mag-iusap ito sa sala, ang mga ipagpasayo sa Diyos at sa ato ang sikatan. Kitang kanan, nagapumpisay ako sa Diyos ng Abraham sa kanan. O kanino ng mga iksuro, ay nakalapas sa kanyang, sa mga sa tulong sa buhay, o sa nakuhat sa kanyang mga hapon. Kaya ako sala, ako sala, ako sala. Usa ng iyong Santa Maria Panginoon. Sa pagkakaroon ng isang Diyos, o kanino ng misyon, ay kanyang po sa Ginoo ng mga Diyos. Kalau itu Ginoo pasayloa kami sa mga kalapasan ang makapag ninyo kinabuhia dada kami sa kinabuhia. Amen.
O Diyos, ang kahayag sa iyong kamaturan, magatutol ka na mo ng kang Kristo. Himuha kami, nga nakasunod kaniya, magsalikway sa tanan mo, nga supak sa Ebanghelyo. Kini ang magpamayok pinagi sa mga Kristo, yung anak, nga bulog-harap ng kanyang Espiritu Santo. Diyos mo sa hangtod sa kahangturan. Amen. Balibo, balibo. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. O si Amasias miingon kang Amos, igo na, Propeta. Balik ngadto sa yuta sa Huda, ug panginabuhi dito pinaagi sa imuhang pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bibil, kay mao kini ang dapit diin mosimba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoy nga idira. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. alang kanilang mahadukong kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang
Ilog-logikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Episo. Mga igsoon, magpasalamat kita sa Dios o kamahan sa atong Ginoong sa Kristo nga nang panalangin kanato sa tanang espiritualong kasa sa langit diha sa atong pagkahiyo sa kang Hesus Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sa bukod kita niya, mga anak pinagi ni Hesus Kristo, muwaon ang iyang ikahimutan ug tuyo. Dahil kung nato ang Dios tungod sa iyang labihan pagtagad kanato, pinagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga walay sukod, nga gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, ipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iyan ang ginbutan nga tumanon pinagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya, inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa Pangulo ni Kristo. Ibuhat ang tanang utang sumala sa laraw ng pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiyang katawan sumala sa iyang tuyo. Sukad pa sa sinugdan. Ug mao iyang pagbuot nga kita nga mao'y unang nagsalig kang Kristo. Magdaig ug maghimaya sa Dios. Mausap ang may tungod kaninyo. Sa pagkadungog ninyo sa matuod na mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyong kalawasan, nito kamo kang Kristo. Busa gipatika na kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang bisan. Timaan nga kamo iyana. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa bisaad sa Dios sa iyang katawan. Kung nagpasalig ka nato nga muhatag ang Dios ug higpit nga kagawasan kanila nga iya. Dahil ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pareho kami po. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ka nato ni San Marcos. Malalat ka ang umunan. Unya niya sa Hesus sa mga kasitip nga balangay kung nagtudlo sa mga tao. O itigol niya ang napulog duha sa pinungan o ipadala sa pinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa kahon sa pagpungiling sa mga yawa o ginan sila. Ayaw ka mo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan o sa gawas lamang sa sukot.
pagsandalyas ka mo, apan ayaw pagdalang laing isti, gawa sa inyong isulog. Ngayon usap siya, karina. Sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa ka sa balay, sa nagdapit ng inyo, kung ayaw balhin sa laing balay, hangtod, mubiya ka mo ni anak o musuha. Kung mahiyapto ka mo sa usa ka dapit, dili ang mga tao dili dawat kaninyo, o dili mamati kaninyo, biyahe ka ng dapita, kung taktaka ang abog sa inyong pil, pasidaan kini, alang kanila. Busa ang lakaw sila, kung nagwali, nga ang tao kinahanglan na binusol sa ilang mga sala. Ilang dinginan ang madaghang mga yawa, o gihaplasan sila lana, o giayo ang daghang mga masakiton. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. So, sa ato ang naandan ng mga buhaton, naandan na to ang pagpaminaw sa pinsahe sa mga Diyos at ng linggo. Wala akong utang nagpasalamat pag-ayo dahil ang matang sa kanato ihatagan o iya sa pag-adto sa iyong balay ng puanan ang paminaw sa iyong mga pulo. Kita ang kanang mga tao nag-uwit pa sabi niya sa kalibutan kanunagit sa naging kamot alang sa kanato sa abot ng buot magkabot sa kaluwasan. Kanungan tanong paghuna-huna pag-ayo. Kanungan tanong apo adlaw magabi. Diyan ato iyong himamat pag-ayo ang ato ang pagahong na Diyos di yung tag-iya sa atong ang kinabuhi. Tag-iya sa kanalang itong utang ang atong pinangalan. Pinana ngayon ang sistema o kahintang sa tao, diin malagad sa Diyos. Daghang kayo ta mga buot na itong kabuoton sa ato ang taghatak sa pagkaliyon. Kaya ang tanan, ang buot na itong angkon, iya naman sa Ginoo. No? Siya naman makahatag. Kung nga, ano na itong musinapi, maminaw, sa ihang mapulong, kaya aron ang iyang mga pulong kahatag po na tungtugang kalikon diya sa ito ang makagayong pagdo sa Diyos. Ano lang pasinapin niya sa iyang malusahe. No? Muna nga ang tagalong mga tao dito sa kalibutan puros ditugduan sa Diyos sa iyang mabuhat. No? Gani kung ato ang nabati, kung ato ang Ebanghelyo karon, daghang ang komisyon o gihatag sa iyang pagtulungan. Daghang bawal niya sa pagsangyaw sa iyang mapulong na dili niya ipadala. Kaya naman, kung maghatag ka o binsay o kung atay sunan, kung ato na tayo daghang makalasyon, atong pagkatak sa pagkaliwan at pagkagitala, kagagag panguna-huna. Diligta, makakonsentrate pa kayo sa kung ang pagsangyaw sa ihang kapulong. No? Diligta ka, makatabang sa ito ang isang katao. Kung sila nanghanglan sa ito ang karabang, kaya diha sa ito, sa ito pagalingon, ano na na apan. No? Ano na na bigin sa ito ang sarili. Una nga, ang Diyos nagpasigaan ka nato, ngaunta sa ato ang makalayon ng paglawid, makalayon ng pagpabalagad na ito kanina, at ang dihatagan na ito kanina, dakong dibukaton. No? Dihatagan na ito dakong dibukaton, ang inahang mga pulong, kaya diha sa inahang mga pulong, una yung kahatag na ito kanina, ito,
Sana. Ang dugang kahibalo. Dugang kahibalo. Sama sa gimong niya sa ilang hindi o katibita. Ang mga tingnan wala bilateral mission. Pagpagulong sa yawa. Bawalan na sa pagdala ng mga kwarta. Mga alahas. Tinggal pa. No? Sugdala ng mga pagkaon. Bawalan na. Kaya ron ang ilahang mission sa pagsayaw sa mga tulong sa Diyos. Wala ang mga balang ang ato ang pagsayaw kaya sa mga tinunan na dyan ipadala ato sa langlaing ng lungsod ang magbalang puso ng ilang makuha kaya wala may tigil. Wala may tigil. Dili mo ang ingon na mabukatan sila. O kani, diya sa hanay sa hapit noon ang Ebanghelyo na ang mga tao ito ang pagkabot na mga misyonaryo, kung na yung mga misyonaryo na tao na nasana silang kaya puno sa pagkawan Diyos. Kung niya mahiat to sa bawang tipit sa ilang gatuan, una ulay na mati sila ha, pabiyaan pa sa Diyos. Kay Diyos mismo kayo ng sikag sa mga sa ilang mga tulong, una wala yung lumaling. Wala lumaling. Kinahanglan yun, ang inyo niya, kung asa mo na pitang balay, ng mabot, padalo, no? So, pagbiling ka maghalang kita. Kaya ron ang inyong tulong ng tuyo sa pagpalanggong sa pagtulungan sa Diyos o tulungan mga subaybayan o matalungan ninyong kasinapit na ito sa ilaha. Ang mga niya kung ano nga tinunal na ito, dihatangan ng Isus ng magahawat Diyos. Dihatangan ito pagpasidaan, no? Kaya hindi mo basta-basta kung kita mahimutan sa pamagsasangyaw sa atong pagkahawan Diyos. Kung nga, hindi tayo mahimu katuhan sa uban mga tao. Useless tayo, no? Useless. Muna nga, kanuna ngayon, ang ipakusgan ang pagpalampo sa ilang mga pulo, kaya rin ang mga tao, kung kasinapi na sila sa iyong mga pagtulunan sa Diyos, kung niya, ano na sila yung mga bitin sa iyong mga ilahang magalingon, makahatag sila, makahatag sa ako sa tabuan na sila, kaya sa mga tao na ano na yung daghang sayo, no? Hindi sila hindi ka sila kagalingon. Na mga magkahawag Diyos, kalungan ka ng hinusol sa atong kagalingon, mga kalakpasan. No? Sa mga pilihan. Ano lang silang ipahinusin sa mga kalapasan. Kaya ron, ang ilahang sangyaw sa mensahe sa pagkakahawag Diyos, makahatag o kamikon, o makahatag po ito kahibalo, yan po sa uban. No? Wala nang liwanit, ang pulong sa Diyos. No? Ipalakaw sila, mga tulungan. Sama ko sa punato, mga kita, adunay pagtuo, adunay duwi, mga higwaos, din sa ating pag-usapan nato, mga panginahanglan, ato, pasidugan o makakahawag na Diyos sa ating panginahanglan para dili ko kanang mapasito ang gayon, no? Dili ko kanang masutwahi, no? Masutwahi. Una nga, kanunod sila nagwali, kanunod sila pasidaan, kaya itong mga tao, para ang tanang mga tao na makahatagan ng mga pagpahimango dito ng ito, dito sa Diyos, mga kahatag nila talibon, kaya sa ito ang mga na pagpapito, no? Nakakabati din itong ayaw nila ang mga silikon at ang mga yawa ang mga sigula o ito mga tao na nagtagan ng gahom sa Diyos nagsaluna sa tuwa makapagula mga yawa makaayaw ng mga silikon, no? Gumitan na sa diya sa mga tao sa Diyos na patilahan. So hinaapin ka mga kining ato at mga pagkasa mga kahatag ka ito dugang kay Malo sa atong pagsaksak ngayon. So, Palihog manindong.
Kita ang tanan, nagatuwa kami sa Diyos, mga mahal na mga sa tanan, magbuhat na namin sa lupa, sa makita, sa makita. Nagatuwa kami sa Santo, sa Kristo, ang sa Diyos, ialak sa mahal sa mga sa kaibigan. Diyos, ikat sa Diyos, kahayag, at sa kahayag. Matuod nga Diyos, ikat sa Diyos sa pagtuod. Ialak sa Diyos, Sa kinaiman. pinagkakalian ng mga sa tao, wala sa kasawasan. Ito na ang siya sa langit sa nasa sa Santo. Dahil mo sa mga lawas, isang mga naunay, ang mahimong tao. Kung Pilato, ilaw sa Santo, susunod ko sa Pilato. Naman siya ng kaya ibo, ito ang naman siya, ang matuwa ng kapilatan. Isa pa sa langit, ang naging ko sa tuwa sa mahal, kung bakit siya ang mga naunay sa pagpupo sa ulo at sa mga latay. Walang inihalaan ang latay siya. Nagatuwa kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ay hatag sa kinabuhi. Nagkat sa mga sala, bunga sa mga sala, isipan niya ang himaya, usap sa kinabuhi sa mga kapilatan. Nagatuwa kami sa Pasantos, sa Tuliko sa simbahan, nilayan ko sa pagpupungan para sa pagpupungan sa pasalan. Nagpapakit ko sa pagkabanhaw sa mga latay, kung sa kinabuhi sa mga kalibutan. Amen. Itawag ka sa Diyos sa mga saksi sa mga Kristohanon diya ang simbahan. Atong ihalan kanya ang tanong ng pinahangan ng kita mo yun. Ginawag mo ka ang among Panginoon. Magampo kita alang ni atong nag-alagad sa simbahan ug mihalat sa ilang kinabuhi alang sa pagmantala sa kaluwasan sa tanan, ilabi na sa atong Santo Papa, sa atong mga obispo, ug sa tanang kaobispuhan, ug sa atong karupo, ug sa tanang kaparian nga magbadasigon sila sa pagpadayon sa ilang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita nga hatagan unta kita sa Dios ug mga pangulo sa atong panggamhanan nga puno sa kadait ug kaangayan diha sa ilahang pagpangalagad matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang sa mga kabus ug mga nanginahanglan natong kaigsuonan nga bisan sa ilahang pag-antos ila unta ang maila si Kristo nga maghuhupay sa ilang kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita nga tagaan unta sa Dios o kaayuhan sa lawas, ilabi na ang mga masakiton o mga nga magmalikon unta ang ilang pagtuo ug maangkon nila ang kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita sa kanang mga ginikanan nga giyahan unta sila sa kanunay sa pag-atiman, sa pag-agap sa ilang mga anak ngadto sa pagkamaayong Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang sa kanatong tanan nga nagkapigong karon dinhi nga magmaingiton unta kita sa kanunay sa pagsangyaw ug magpuyo sa pulong sa Dios diha sa tagsatag sa kapamilya. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita sa Dios nga Amahan. Muhilom kita sa mga Diyos alang sa atong mga personal na mga intensyon. Magampo kita sa Ginoo. Atong sabihan po, ang mga anak, sa mga matay, ada yang biktima sa COVID-19 at ang kalangsap na ang obispo Patricio Ano ang taas kanunay ng mga kahuyangan sa ilungan sa Diyos o pangitang maanak natin sa bilang ng kasipasan. Magampo kita sa Diyos. Diyos na mahal ko sa kaloy lima, ikaw ang mga pakampo. Sa iyong mga kamot ang tuloy ang mga pinahangan, iba sa mga pagsalit kami. Tabangan kami ang mga kalampo, ang mga hukman ng simbahan, ngayon mga ito kung lipas po alang kayo. Hingin ang pangayo, ginawa ng madawat, kaya din Kristo ang mga ginawa.
Ang pagaliw pagkikot alam sa Panginoon. Kami sa ihatago. Paliw-paliw. Kailangan ito ng mga Diyos, ng mga han. Ang malamang ng mga Diyos, plus pagpasalamat. Namin tanong-tanong mga rini, sa mga grasya. Hindi nga yung ihatag ng sa pagtaksa tanong ng simunahuna. Pag wala mga sa mga Diyos, pagpasalamat sa tanong panahon. Ang ikay, ang mga barangay sa kadawat, kung sumapadayon ng Diyos, pagwala mo sa Panginoon Diyos, magpasalamat sa tarong mga nasalong sa ilang adlaw ng tawahan na binigay sa ako tarong adlaw at tayo natin sa Panginoon Diyos kanilang ito kalis-ulis ka rin sa malawas bibili tayo sa mga balatinan. Sa kami ng Diyos Panginoon, nagsasalamat sa iyo. Orang ito, Amahan, kawaya ang patos kayo, kanibigo ng kanikarong adlaw. Ang sa ulong sa kaluwasan ng kailangan mo panahon. Pinari sa pagkamatay, pagkamatay sa mga hindog mga anak, na si Kristo ang mga Ginoo. Ang nagmungkit na Paris,
kung sa ulog ng adlaw. Mga kasalungan ng Santos, umisa malikasan ng silang simbahan. Kapag wala kami pare karoninhin, kasalungan ng balkanamo, busa sa pagsaulog, sa pagpulog, sa pagkalawat, among ipadayag ng kinasing-kasing pagsimba kanimo, pasalamat sa mga pagluwas sa lamo. Kung amahang nagitol, ipadayon ang imong pagsagdasig o paglitol kanamo. Sa pagtumang sa imong pagutol, siyang magpangit ng mga hinangkol pag-alas ng imong pari, araw ng kasaulog kadibang kanina, Santos ng isa. Kini ang mga pinagi ng Kristo ang Ginoo. Amen. Karon ba ang kita sa mahal? Atong gamiton ang mga pulong tudlo kanako sa atong mga Diyos. Luwas na kami, Ginoo sa nang nautan, kami kami sa ibong kalinaw. Dito na kami sa mga kami sa mga kinahanglan. Kaya nagpapaakot kami ng puno sa pagbalik ni Jesu Kristo, ang mga Diyos. Ipadala ka naman ang iyong Espiritu sa bukmo pasando. Ayaw ng pahiyong sa kalungkanan. Dahil sa pagtilhakay, upang sa pagtala sa kasama sa bukmo. Sa bukmo o sa katarong. Kaya ang mga kadagdanis, ipalag sa iyong pagbiyahe, napagpahilayo ko na mga ikaw sa usa-usa. Tabahan kami sa pagkikulit, pinagay sa pagtila sa iyo ay. Amen. So, kita ang tumawa ng inig sunay.
Ginoo din ako. Ang lawas ni Kristo ang pinakos ng bundalo. Amen. magatubo panuray din kanamo kini among pangayo pinagi sa among Diyos Kristo ing mga anak nagmulat harugan pa rin ng Espiritu Santo Diyos Santo sa kahapturan. Amen. Parehong magluhod. Orasyon ipinalaalang sa kasubaran sa Pilipinas ng tulong ng Bayanes. Diyos ang mga mahal, hidamot kang kanimo sa among pagnahanglan. Ang maghangis sa inyong panalipod patog sa 2019 ng tulong ng virus, kumikalas na sa lalang kinabuhi, nakaapit po sa kadaghanan. Nag-apo kami sa imigrasya, alang sa mga taong tangasan sa pagtuon sa kinaiyaw, o hinunggan ining virus sa sakit, usay ang pamaagi sa pagtakot. Diyan ay mga kamot muna sa mga sa medisina na sila magatiman sa mga sakiton, uban ang mga naso kaagho, o gato sa pagkapanan pribadong ahensya na makita sa kaayuhan ng subag ng ining katalagan. Nag-ampo kami alam niya sa mga tangkuyan na sila manibalik sa maayong paggawas. Hatagi kami sa grasya ang magulay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang ni Antong inahanglan. Kini ang pangayo pinaagi sa among Ginoo sa Yesu Kristo imong anak, Diyos na usa, hangtod sa kamangturan. Amen. Maria ng panan sa mga Kristiyano. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo
Luis, San Pedro Calungsod, Mangiputag at mawigan ang alam sa silang produksyon. Atong ginatag sa vice ang mga dulang pagbayo. May punta kayo sa kanano. Alam mo na, ang salamatan na itong Ginoo kaya sa gawin sa itong kinabuhi sa mga kasiyang sa mga itong nadawa, nagagikan kayo ganyan. So, ito sa Ginoo pasalamatan. O, ato siyang palagpakan. Ang pakialam ng bulong kami nga ay Musel, okay. Siya man ang Deputy President, kaya wala pang lagi sa diri. Kaya dahil mo maputong bias na tulong ko. Ang atong dipiki sa mahayag, ang Social Action Magdon, na sila ay training program sa mga PWD, senior, kanya Magdores, kanya nakalista namin ni Sarah. Kanya matul para nawag man si Bibing Alundenda, ang katong Gobernador German sa Social Action, na hagpatang daw nila na kung manuroy sila diri ang mga madre, wala tayo ba ito karon sa sila manuroy diri di bali mura pag-outlaw sila. Kunya kung katong nalista na dili punto dayon ma karga sa karong na first bat, dili lang punta mahibos kaya pa may second bat. No? Wala pa tayo balog na pa may third bat. No? Kaya lang, salamat kayo sa tanan. Dugang lang ng GC, ang katong about na to sa feeding program, katong mga high blood, mawala dito siya sa listahan. Katong high blood, hindi na to siya feeding. Ang katong yung mga malnourished ang feeding. Wala po mga malnourished na kanang wala ito sila magkakaon kanang hinahanglan sila baka lumaman. Tumuna ang mga ibang isa. So, katong wala natin sa aming listahan, sure ko ang mga bana doon ay mga trabaho. Kasi nato may mga lugang pagkibalo. May buntag sa dalan. Gusto rin ako isip isa sa mga pastolero na mag-iwan sa tuwang PPP. So, pasalamado kayo kay kanang hinay na sunod ang mga protocol. So, halos nakapas na. So, pipila na lang. So, ako lang sa tugyapon, pag ako, maglagod ang ta, dapat nakapas, distancing. Kali nga distancing, okay naman niya. Walang tayo na tigil-tigil
lugar, wala kay mga kanang capacity, no? So, salbado kayo sa Ginoo. Ang poblasyon, ano yung mga napasitive na nagkinamatay. So, mga amping-amping na kita perminti. Ikaduha, kasi matingala mo nga nagkapabilis ko, nagkakwa ko sa tuwang sa lugar, atong last Sunday, so nagsisindan ako. Kaya ako ni siya ina-upload sa kong YouTube channel. So, makita ta sa tibong kalibutan. So, kung natay mga paryente, anak o igsoon nga naaron sa Lainason, pwede ninyo na i-search lang ang Dami Essay sa YouTube. Ako pangalan. So, tama ko ko na ito tanaw. So, ako mo kong channel, nag-monetize na siya. So, wala pa na ako na-receive akong first nga ganang salary sa YouTube kay wala pa na ako na-open. Last month na ako nag-ginapakapon ka. So, kung mo tanaw mo sa kong YouTube channel, hanggang kayo ang skip-ad. Skip-ad, mo muna siya wala na siya mag-aantag ang sponsor. So, kung kaluyan yung mag-receive ng mga akong buwan, ilang ko magsaan ang akong proceeds, siguro akong ikuan sa atin sa simbahan sa mga kumukulang nato. So, mga ito basta, kuhan lang, kung na yung mga para at least hindi sila mamingawan. Mura ko sila nasa sa mga yan. No? Ito yung mga OFW. So, sunod ako na siya ipakuan, ako na lang gina-edit, kuhon kong kanang saning, pagwalan ta kanang katong na yung mga akatbaron, so pwede ka mag-message sa sunod na nakatikuan. So, kato lang, maraming salamat. Wala na siguro palihog ng Diyos. Kahabol doon. Karon, ito mga buwan about tutang sulay sa ulog sa salamat. Ada mo tawag? No? Karon, dumaan ito ulit. Tutang sa mga uligan sila. Wala lang. Mga iksunin yung kasulugan sa tulong sa Diyos. Magaling yung katulong ay tulong sa Diyos. Hinawag ang tulong at tulong yung tulong tako nga. Magpatuloy yung tulong ng pagdalang sa tulong. Tapos na sa ulog, wala ang kasulugan, ang Diyos kanaman. Sa nga na sa mga sana sa Santo. Wala kang sa Kamino, ang tulong ang pag-alaman sa kanila sa Diyos. Salamat sa Diyos. Sige. Salamat sa pagtanaw. Salamat.